Maayong adlaw mga higala. Karon atong tun-an ang usa ka importante nga topiko, ang pagsunod kang Hesus. Uban ni ko ani nga video kay kini makatabang nato nga mas masabtan unsaon nato pagkinabuhi isip tinuod nga mga Kristohanon. Andam na ba ka maminaw? Sugdan na nato. Kabalo ba ka mga higala kung unsa ang mahitabo sa diha nga ang usa ka tawo moingon nga siya usa ka Kristohanon? Mahitabo ang usa ka espesyal nga pagpakigdugtong diha kang Kristo ug sa usa ka tumotoo. Mahisama kini sa relasyon nga anaa taliwala sa Dios ug kang Hesus. Ang Biblia nag-ingon sa unang Juan 2:6, siya nga magaingon nga siya anaa kaniya, kinahanglan magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Ang buot ipasabot niya na mao nga kung gusto nato magpabilin diha kang Kristo, kinahanglan nato ipakita kini sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi isip mga Kristohanon. Mao ni ang simple kaayo nga paagi nga makita sa uban nga tinuod yun ang atong pagtuo. Hunahuna ni mga higala, giunsa man paglakaw ni Kristo, samtang naa siya dinhi sa yuta. Klaro kaayo sa Biblia, giingon ni Hesus, gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Kung tan-aw nato ang uban pang mga bersikulo, sama sa Juan 17:4 o Juan 4:34, makasabot gyud ta nga ang tibuok kinabuhi ni Kristo puno gyud sa pagtuman sa kabubot-on sa Dios Amahan. Dili lang kay sa pipila ka butang, apan sa tanang butang nga iyang gibuhat, gisunod gyud niya ang plano sa Amahan. Mao na mga higala, ang lakang ni Kristo usa siya ka ehemplo alang kanato. Ang atong paglakaw isip Kristohanon, kinahanglan gyud pud ta nga mosunod sa kabubot-on sa Ginoo sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Una-una po ni mga higala, sa diha nga nagtawag si Hesus sa iyang mga tinun-an, sa iyang unang mga tinun-an, unsa kaha ang unang butang nga iyang giingon kanila nga ilahang buhaton? Ang tubag makita nato sa Biblia. Miingon si Hesus, sumunod kamo kanako. Kung basahon pod nato ang Juan 1:43, makita pod nato nga ang pagtawag ni Hesus dili lang kay usa ka pulong, apan usa kini ka imbitasyon sa tibuok natong kinabuhi nga sundo nato si Kristo sa tanang butang ug sa tanang panahon. Huna-hunaan ni mga higala, dili lang kini basta sugo nga sundo nato sa pipila ka oras o adlaw. Ang buot ipasabot ni Hesus ani mao nga ang atong tibuok kinabuhi kinahanglan gyud nga ipahinungod nato sa iyaha sa pagsunod niya sama sa gibuhat sa iyang mga tinun-an. So mao ni ang unang lakang aron mahimo tang tinuod nga tinun-an ni Kristo. Ang tinuod nga pagsunod nga gikan gyud sa kasing-kasing. Ang pagsunod nato sa Ginoo adlaw-adlaw. Unsa man ang gikinahanglan ni Kristo sa iyang mga alagad karon sa atong panahon karon? Ang Biblia nag-ingon sa Juan 12:26, "Kon kinsa ang moalagad kanako, kinahanglan magasunod siya kanako, og diin gani ako ang akong alagad atuwa usab didto. Kon kinsa ang moalagad kanako, ang amahan magapasidungog kaniya." Tanawa pod sa Colosas 2:6, giingon diha nga kinahanglan kita magpadayon sa paglakaw uban kaniya sama sa atong nadawat nga pagtuo kang Kristo. Una-unaan ni mga higala, dili lang kini basta pag-alagad sa pipila ka butang. Ang tinuod nga pag-alagad, nagpasabot na siya nga musunod gyud ta kang Kristo sa atong kinabuhi adlaw-adlaw gyud bisan asa pa ta moadto. Ug ang makapahimuot pa gyud kay ang amahan magapasidungog sa atong pagkamasinugtanon. Kinsa man ang atong panig-ingnan sa atong pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Ang Biblia nag-ingon sa unang Pedro 2:21, kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo og usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog.
So, hunahunaan ni mga higala, si Kristo mismo ang atong tinuod nga panigingnan. Ang iyahang kinabuhi ug ang iyahang pagantos ug ang iyahang pagkamatinud-anon ngadto sa iyang amahan, iyahang gipakita nganhi kanato kung unsahon gyud nato pagkinabuhi nga husto ug masinurunon sa Dios. Mao na ang pangutana karon, gisunod ba nato ang mga tunog ni Kristo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Paminawa gyud ninyo ang inyong kaugalingon. Unsaon nato pagtan-aw sa iyang kinabuhi? Isip modelo sa atong kaugalingon. Ikaw na ang moantigo og pamalandong ani nga pangutana. Unsa man gyud ang mahilakip sa pagsunod kang Hesus? Kung mosunod ka kang Hesus, unsa man gyud nahilakip ana? Sa Mateo 16:24 ngadto sa 26, giingon ni Hesus sa iyang mga tinun-an, "Kun adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug magsunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya niini. Ug bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag siya niini. Kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan, unya mapildihan siya sa iyang kinabuhi. O unsa may ikahatag sa tawo nga arang ikabawi niya sa iyang kinabuhi." Kung basahon po nato ang Marcos 10:21, makasabot ta nga ang pagsunod kang Hesus dili lang kay pagtuman sa pipila ka butang, apan usa ka tinuod nga paghatag sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Magdumili kita sa atong kaugalingong gusto ug magpas-an sa atong cross bisan pa sa mga kalisod ug sakripisyo. Una-una ni mga higala, unsa kaha ang buot ipasabot ani sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Nagpasabot kini nga kung tinuod ta nga sumusunod kang Hesus, dili lang nato ginapili ang dali o komportable, apan andam ta nga ihalad ang tanan alang yun kaniya. Og sa katapusan, bisan pa man sa kalisod, makakaplag ta sa tinuod nga kinabuhi ug kalipay diha kang Kristo. Unsaon man pagtubag sa karnero sa tingog ni Kristo. Kung ikaw karnero ka ni Kristo, unsaon man nimo pagtubag. Ang Biblia nag-ingon sa Juan 10:27, "Ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, ug sila nagasunod kanako." Ang pasabot ani higala, kung tinuod ta nga sumusunod kang Hesus, makaila ta sa iyang tingog ug mosunod ta sa iyang mga pulong. Mao pod kini ang buot ipasabot sa atong espirituhanong kinabuhi. Dili lang pagpamati sa pulong sa Ginoo, apan aktibong pagsunod sa iyang pulong adlaw-adlaw. Kung unsa ang kamatuoran nga imuhang nasabtan karon, kinahanglan sundon nimo na. So mga higala, karon atong tapuson ang atong paghisgot sa pagsunod kang Hesus. Huna-hunaa gyud ni pag-ayo. Ang pagsunod kang Hesus nagkinahanglan sa tinuod gyud nga pagdumili sa atong kaugalingon. Walay tunga-tunga nga dapit ani. Dili nato mahimo nga magsunod og pilion lang ang gusto nato. Kaya ang Biblia nag-ingon sa Lucas 14:33, "Busa bisan kinsa kaninyo nga dili mobiya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinun-an." Hunahuna ang mga higala, ang tinuod nga pag-alagad ni Kristo nagpasabot nga atong ibutang siya sa sentro sa tanan nato nga desisyon ug sa atong kinabuhi. Karon ang pangutana mao ni, andam ba kita nga biyaan ang tanan aron tinuod nga mosunod ni Hesus? Kung tinuod ang atong kasing-kasing, makita nato nga ang pagbuhat niini dili bugat, kay ang kalipay o kinabuhi nga gihatag niya sobra pa sa tanan nga atong gibiyaan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga higala. Sa sunod magkita-kita na pud ta sa lahi na pod nga video.